Susama sa itong gihimo karon. Susama sa inyong gihimo nga nagtapo kita ni tambong tungod kay ang piyesta sa Santo Niño maoy tinuig nga nabatasan nato. Maoy kabahin na sa pamilya. Mauna nga nagsulo mo pula, nagdala mo imahe sa Santo Niño, kay ekspresyon kini sa atong pagsalmot o pagsunod sa usa ka balaanon nga tradisyon. Ako gyud ang i-emphasize ug i-qualify. Dili lang simple nga tradisyon. Dili lang simpleng tinuig nga nabatasan nga buluhaton. Usa ka relihiyoso nga nabatasan nga buluhaton nga gihimo matag tuig. Mao po ni ang giapilan ni Jesus ni Maria. Usa ka relihiyoso nga tinuig nga nabatasan na nila nga pagahimoon. Yang ebanghelyo nag-ingon nga when Jesus was 12 years old, naka-apil siya sa pag-apil sa pagsalmo tinimo ang pangilin. Ni apil siya nining usa ka relihiyoso nga tinuig nga buluhaton. Now, ang ebanghelyo nag-isgot kanato nga usa may nahitabo after the pangilin. Was the tradition ended on the very last day nga ilahang gisalmutan? Ang ilaha bang pagsaulog sa tradisyon, ang ilaha bang pagsalmot sa buluhaton, natapos pod human sa katapusang adlaw. Ang katapusan nga bahin sa ebanghelyo nga mao ang atong pamalandungan o i-connect sa kinabuhi nato, naghatag ka na itong pahinomdom sa epekto sa tradisyon. Gibutang diri nga, human sa ilahang pangilin, mipauli sa Jesus, kuyog siya maginikanan, o nagmasinugtanon siya kanila. Kana mo'y una nato nga pamalandungan, nagmasinugtanon siya kanila.